Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Tatak, alas 6 sa buntag. Mga hinikanan, mga tinahod nga tigpaminaw, mga kasama ang tulumanon, niining adlaw sa Ginoo, adlawng Domingo, giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko anihan usab sa kahanginan, of course din higapon sa RMN Dipolog, DXDR 981 AM, usab na ka simulcast sa FM band 94.1. Sige po no, nagka-live stream sa internet, sa website sa RMN Dipolog, ang rmndipolog.weebly.com. Sige po, kining upos niyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Don Doyano, Senior alias Veritas, maog hapoy makiguban kaninyo sa maog tulumanon. Sa dili pa ta mo adto sa atong pagpadayon no, sa atong tema, may labot na sa piyesta. Doon na tayo i-share ninyo nga usa ka kanang feedback sa kanang atong tulumanon, sa atong apostolate nga atong gi-share diha sa online no, sa social media. Kaya kining atong mga tulumanon diri sa radyo ug ang atong mga exposition na diha atong gi-document pod sa YouTube na agay na makita po sa atong website. Dunay nag-text nato, diri man yun sa cellphone ako nadawat. Pero atong na bantayan nga dito gini siya gi-message o gi-text sa atong Facebook, katong Veritas Dipolog na to nga account. Pero kay kini kong atong numero sa atong mobile, ato maning gi-register dito sa maong account na to sa Facebook. Unya ang atong Facebook po di ay automatic po nga mapadadaan po dayo og kopya, ma-copy furnace po dayon sa atong mobile o unsay inbox, unsay mensahe dito sa atong Facebook. So, mao na nga atong i-share po ninyo, isip po pagdasig po kaninyong tigpaminaw, no? O ako po nalipay ining feedback, no? Gikan sa atong igsuon nga usa ka Pilipino, taga kinibang taga Bohol. Unya atuan na narbaho dito sa gawas, so sa Saudi Arabia. Atong basahon ni iyang mensahe nga iyang gipadala nato. No, gikan ni Dion Ones Lumanta, no? Dion Ones Lumanta. Nagka-chat gani migapon kay ako man ni siyang gi-replyan, no? Matod pa sa iyang mensahe, no? Ako nagsubaybay sa imong programa sa FB, YouTube, nalig-on gyud ang akong pagtuong Katoliko. Inamin ko, nakabig ako sa tinuhuan born again, pero karon balik Katoliko na ako. Salamat sa inyo o sa tanan CFD. Pagpalain kayo ng Panginoon. Okay, muna ang iyang mensahe, no? Gani basig madunggan po niya. Kay nagsubaybay man siya, no? Nagsunod gud siya sa atong tulumanon. Unya diha na sa YouTube. Ato man po ning i-share diha sa FB. So, salamat kayo nimo, no? Dion Ones Lumanda, yan diya sa Saudi Arabia. Salamat kay niini. Ako isip sulugoon ining maong tulumanon, instrumento, no? Malipay pusab ko, no? Nga doon yung mga feedback, no? Nga ingon niini, nga makaingon ko nga naaragyo ta, no? Naaragyo'y blessing, no? Ang maong tulumanon. Og sa ingon, sa inyong mga pagpahibalo,
pagpasalamat sama ni ini. Masamot po ni, no? Magkasamot po ni pagpadasig nako, no? Kay tao ragud po ko, no? Nanginahanglan po og mga pagpadasig. Pero hinoon kining pagpangalagad sa atong pagtuo, pagpangalagad sa Ginoo, wala hinoon po ni noon ga depende sa mga praising o kanang mga ingon ani ba, no? Bisan pa og walay mga pagpadasig, bisan pag walay mo kuan, no? Kanang mo mensahe og sama niini, no? Aduna man o wala, kinahanglan gyud ta moalagad sa Ginoo. Manaingon nga dunay mo daig o wala man, kinahanglan gyud buhaton nato ang atong responsibilidad isip mga matuuhon o isip mga Kristiyano. So salamat kayo, no? Gani iya panggi saysay dinhi nga dito sa iyang dapit dunay mga dili Katoliko o kanang tapig-tapig gani pod ang ila bang kanang pagbansay sa ilang pagtuo dili lang sa Katoliko kundi bisan pagali sa mga ubang tinuhuan nga tuwa dito sa maong dapit, no? Tapig-tapig kay gibawal dito sa ilang dapit kanang Biblia o kanang pagbansay ba sa atong Kristohanon nga pagtuo. Medyo liso dito sa maong dapit, no? Tapig-tapig ang ilang pagtuon sa Biblia. Tapig-tapig ang ilang kanang pagpadayag sa ilang pagtuong Kristiyano. No, atong iampo po ang maong dapit nga maabot unta ang panahon nga libre na. Doon na freedom ang mga Kristiyano dito sa maong dapit sa pagbansay, no, sa ilang pagtuo. Okay, so karon pizza 2 sa bulan sa Agosto, no? Ikaduhang adlaw sa bulan sa Agosto. August 2, 2015. Agosto 2, 2015. So, adto na ta sa padayon nato nga tema mahitungod sa piyesta, no? Kining recap lang gamay. Ato namang nahisgutan nga kanang gigamit sa atong mga igsuon na himulag kung ano nga dili sila mo appeal sa pagsaulog ni anang piyesta kay doon naman goy mensahe ang Dios nga usag gyud ka tagna, no? Nga adunay pagpahunong sa mga panagtigom, mga adlong igpapahulay, ilang mga kalipay niadto, no? Then appeal na po ng piyesta. Maingon sila nga kamong mga Katoliko nganong magpiesta pa man mo nga gipahunong naman na, no? Ang atong diretsong tubag atong naparehag sumiaging Domingo nga ang buot ipasabutan ang gipahunong nga mga panagtigom, mga kalipay o mga piyesta mao kana ang ilang mga tulumanon ni adto sa daan nga covenant o old covenant, no? Kay covenant to covenant maguni. Ang daang covenant natapos diya sa krus ni Kristo. So, mauna nga maundang itong ilang mga practices sa daang kasabutan. Pero ang new covenant, ang bagong kasabutan, mauna po ni atong himuon. Mauna. O sanglit ang simbahan nga gitukod ni Kristo na amay gahumpod sa pagdili og pagtugot, mauna nga pwede pod makahimog mga lagda. Ang New Covenant nga tinuhuan ni Kristo, ang New Covenant religion, pwede po makahimog mga palaod. Gani, dunay prueba po ana lain na hinumduman ako sa buhat 16.4 nga ang mga kadagkuan sa iglesia nagkatigom, buhat 16.4. O kadtong ilang mga gikauyunan, naghihimo nga mga lagda, ilan ang gipatuman sa mga magtutuo. Probably, kadto ng ilang nahukman nga mga kalagdaan o mga gikasabutan sa Council of Jerusalem nga mabasa na to sa buhat 15. O diya sa 16, ng ilang gipatuman. Ang ilang mga lagda nga gikauyunan. So, mauna nga sa New Covenant, pwede gihapon nga aduna gihapoy kanang gitawag natog mga ceremonial practices o ceremonial kanang gitawag natog mga kasaulugan sama anang piyesta pero bag-o na.
nganong bag-o na kay mo man na ang gihisgutan po ni San Pablo, unang Korinto 5:8. Unang Korinto 5:8 nga matod pa niya, busa sa ulugan ta ang kombera o piyesta, no? So walay paggamit sa pan nga sinambugan sa daan nga patubo nga mao ang patubo sa sala o kalaw-ayan kundi sa pan nga walay patubo. Ang pan sa kaputli o sa kamatuoran. No, sa ato nang giingon sa miagi nga ang daan maning nga piyesta hinoon giisgutan ni San Pablo katong ilang piyesta ni adto sa daang kasabutan o Old Covenant, itong gitawag na the Feast of Unleavened Bread, no. Doon na sila pagsaulog ni ana. Unya kay gitapos naman lagi ang Old Covenant, mao na nga sanglit ang simbahan ni Kristo sa New Covenant sa bag-ong kasabutan, linamdagan sa Espiritu Santo. Espiritu Santo mo'y gagiya niya, mao na nga gipahuna-huna po siya nga kung magsaulog tag bag-ong kasaulogan o piyesta, lain na, bag-o na. Mao na nga dire gipahimug-atan man ni Pablo ng piyesta nga sentro, nagpunting sa kanabang kaputli, kay mao man gyud na ang gingharian ni Kristo, no? Iyang ebanghelyo nagpunting gyud o nagtumong gayud sa kanang kasantos o kaputli. Okay, kanagong mga seremonyalos, kanang mga piyesta ug unsa diha mga kasaulugan, kuan ra man guna kana bang kinang sila pa ni uban mo ingon nga landong o gani gihisgutan man na po ni Pablo, no, sa Colosas 2:14-16. Pero ang importante gyud diri sa gingharian ni Kristo, no, sa iyang katawhan sa New Covenant kana gyung kasantos ug kaputli, kay unsaon man na nga pananglit kung ato paghapong tumano na mga seremonyalo sama sa kinahanglan gyud ikapito ka adlaw semana gyud, kinahanglan gyud di gihapon mo kaon og baboy isdang walay himbis, na unsaon man ang mga sugoa mutuman ka ana unya ang imong mga buhat, ang imo bang kinaiya walay ayo, useless lang gihapon pananglit. Akong tumanon gihapon ang dili ko mukaon og baboy isdang walay himbis kay naa man na sa daang kasabutan, unya garantiya ba na nga makapamatarong gyud ako? Dili nga naman kay daghan man tang nahibaw-an nga dili lagi mo kaog baboy, gituman gihapon ang Old Covenant nga mga sugo, seremonyalos. Dili mo kaog baboy, isdang walay himbis, di mo kaog dugo, then ikapito ka adlaw semana gyud ang gibantayan kun Sabado. Pero lain man og batasan. Nilang kumisgot og unsang iyang batasan, makaingon gihapon kung gatuman lagi siya sa Old Covenant tanan nga mga kalagdaan, pero lain man ang iyang kinaiya. Muna useless. Mao na nga sa New Covenant wala na gyud na itudlo ni Kristo. Ngano, kay iya na gyung gipahimug-atan ang pagtulon-an mahitungod jud sa pagkamatarong nga unsa man kanang naa sa Marcos 7 nga kanang tulumanon kuno sa kalanon, wala na niya hisguti nga ipatuman gihapon na. Kay ang tinuod jud kuno makapasad-an o makapahugaw sa tao kanang naa niya gikan sa sulod. Basahan ko ninyo na sa Marcos 7. Kanang katong ningon ba si Kristo ba nga ang tinuod dili ang ihungit sa inyong baba o inyong kanon, mo'y makahugaw yun ninyo. Okay, magawas ramon po na ato man na siyang ikalibang na nato. Ang matod pa sa Ginoo, ang makahugaw yun ninyo, ang makasad-an yun ninyo, kanang gikan yun sa inyong sulod. But pasupod ka ng atong mga kinaiya nga maot. Kanang mapahitason, kanang hakug. Mao na ang gipunting ni Kristo gyud nga tinud-anay gyud nga makahugaw makapasad-an nato. Mao na nga kanang kaputli, mao ni ang pahimug-atan ni Pablo diri sa unang Korinto 5:8 nga atong sa ulogon. Unya kay dili naman gyud nato kopyahon litra por litra ang ilang mga ceremonial nga kasaulugan o seremonyalos sa daang kasabutan. Unang kinahanglan ilisan nato og bag-o nga dili pareha sa daan, kay katong daan pahunongon naman to, gitapos man to diya sa krus. So ang simbahan kahuna-huna nga maghimo tag bag-o, pero mao ra gihapon ang gitumong kanang kaputli. Ang mensahe sa kaputli mao gyud pahimug-atan. Mao na nga sa ako nang giingon sa miaging Domingo,
ang giya sa Espiritu Santo nagpahuna-huna sa iyang simbahan nga gitukod nga mao kining Katoliko, kung Iglesia Makailapon o Universal, gipahuna-huna niya ang simbahan nga kining mga bayani sa atong pagtuo, but pasapot kining mga santos, kining mga Kristiyano nga matinud-anon, ang ilang kasantos, sa may ilang kasantos, kana bang naglikay sila sa kanang kahugawan sa kalibutan, naglikay sila sa pagpakasala, kana mo'y atong sa ulogon. Mo man na ang essence gyud ng unang Korinto 5:8 nga kato sa una ang ilang fiesta, Feast of Unleavened Bread. Nya gitapos naman lagi na sa krus na sa kanang mga kasaulugan nila sa daang kasabutan nga ilisa na tug bag-o. Unya asa o gahom ang simbahan ana nasa Mateo 18:18. Ang inyong idili diri sa yuta, idili na ko sa langit. Ang inyong itugot. So mao na nga pwede makahimog bag-ong seremonialos, seremonial kanang gitawag nato kasaulugan, ang simbahan nga gitukod. So diri na sa New Covenant. Ato ragong basahon pag usog ni ako naman nabasa ni adto kato pagaling sa tema mahitungod sa igpapahulay. Pero akong sublion karon kay importante ning parte sa atong pagtuki aning piyesta, no. Sa Colosas 2:14 ngadto 16 matud pa ni Pablo. Gipapas niya ang tanantang mga utang. Lakip ang mga kasabutan bahin niini. Kining kasabutan ini gatong daang kasabutan o old covenant. Gipapas niya kini o giwagtang niya ang tanan pinaagi sa paglansang niini dito sa krus. Sama atong akong giingon ninyo ba nga kanang balaod sa igpapahulay nga unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay muna iyang divine law. Mugahin yun tago sa kaadlaw sa pagpahulay human sa unom ka nagsunod-sunod nga trabaho. Dili gyud specific nga kanang ikapito kaadlaw semana, di ba? Giingon lang unom kaadlaw trabaho ikapito pahulay. Sa ato pa, katong ako nang giingon ninyo, remind lang, seremonial ang pagpili unsa tang adlaw musugod og trabaho. Seremonial ang pagpili. Mao na nga kung seremonial, kay nganong seremonial kay wala man gihisgutan sa balaod nga kinahanglan gyud ang unang adlaw sa trabaho Domingo o unang adlaw semana. So mao na nga ang atong pagtuong Katoliko moingon nga seremonial di ay ang pagpili unsang adlaw ta musugod og trabaho kay wala man hisgutis balaod. So kay seremonial pod ang pagpatunong sa ikapito. Sa ato pa, kay seremonial man ang pagpatunong anang ikapito, pwede man mausab. So mao na nga sa New Covenant, ilisan jud tong daan nga pagpatunong anang ikapito. Mao na nga sa atong tema sa igpapahulay, ato nang giklaro Domingo na ang gipatunong anang ikapito nya napon na sa katekisem. E kanang Domingo unang adlaw semana, ikapito po na siya kung ibasis balaod, no? Sa debate mangali akong gibasa mangali ito. Katong provisions katekisem, no? Nga may mong ikapito ang Domingo kung ibasis na pulo kasugo o kana gali mo na siya fulfillment gani matud pas katekisem sa Sabat. Kay ilisan lagi itong Old Covenant. Ang ilang gipatunong na ikapito sa Old Covenant, ikapito adlaw semana man, so kay matapos mo na das krus. Anything ceremonial essence sa balaod matapos sa krus. So ilisan. So mao na nga kay ilisan man matud pa si Hebrehanon 4:8, Hebrehanon 4:8 lain ang adlaw mao na nga sugod na tagtrabaho Domingo. Mao na ikapito. Sugod na tagtrabaho Lunes mo na ikapito na to Domingo. Murag matintal na pug og tuki og ayo ana. So biyan sana na to. Padayon ta diri aning atong isgutan mahitungod sa piyesta. So mao na no matud pa no subli na to gamay. Gipapas niya ang tanan no katong Old Covenant. Og pinaagi sa iyang kamatayon sa krus. Gibuntog ni Kristo ang mga hari og mga punuan nga espirituhanon, gipasundayag niya silang tanan
pinaagi sa pagdala kanila ingon nga mga bihag nga nagsunod kaniya sa mga pasunding sa kadaugan, busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon, imnon, ubahin sa mga adlaw nga balaan, o sa pangilin sa bag-ong bulan, ito mga piyesta naman ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Kini tanan, mga landong lamang sa mga butang nga umaabot, apan ang katumanan mao si Kristo. So, atong mahulagway diri ba nga, ang daang kasabutan, taman ra gyud ito sa krus ni Kristo. Nya, landong ra to. Mao na nga niingon sa diri, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon. Kay nganong nakaingon man si Pablo ani, kay niadto biya sa iyang panahon. Sige biya silag debate anang kanang mga Hudyo nga wala pa mudawat sa Christianity, wala pa mudawat ni Kristo. Ug mao man ay usa sa mga isyu kanon nun. Kay siyempre katong Old Covenant, itong mga Hudyo, kung ipadayon nila ilang mga sugo, moingon sila, baboy dili ipagkaon, isdang wala himbis, dugo. Hinoon kining dugo sa Council of Jerusalem, ila paghapon ning giapil nga, dili gihapon na kanon. Kay sa ako na laging giingon ninyo, sa bag-o pa nagsugod ang simbahan ni Kristo, dili automatic nga giratsada gyud tanan sa mga apostoles, pagwala sa pagsunod anang New Covenant. Ila pa kaysa sa matud pa sa mga komentaryo nga scholar aning Biblia no sa Katoliko, dili automatic nga ilag yung giratsada tanan nga wa na nila i-appeal dayon tong mga Old Covenant nga mga tulumanon. O napa sila gi-appeal og kanang dugo mao na sa Council of Jerusalem gi-appeal nila nga dili gihapon ipagkaon ng dugo. Pero dili na siya New Covenant teaching ni Jesus Christ. Bot pasabot, ang mga apostol, ang mga tinunan, ilan ang gidili, pero ang ilang gibasihan ana dili teaching ni Jesus Christ sa New Covenant. Teaching na sa Old Covenant nga ilang gihapon giapil nga gidili gihapon nila na unya aprobado gihapon sa langit kay naalagi sila gahom. Pero dili na siya eternal covenant nga idili gyud na hangtod sa hangtod. Kay wala pud giingon sa Ginoo, wa pud giingon gani pud sa mga apostol nga hangtod sa hangtod gyud ang pagdilian na. O masabot na to nga dili gyud na ipadayon hangtod sa hangtod kanang sugua kay wa naman manudlo si Kristo ana. Di ba tanaw sa Biblia, di ba wa na mag-ingon si Kristo ana nga dili gihapon ipagkaon ng dugo. O, ang mga tinun-an na milit-pilit palagi ilang batasan o kung sa ilang mga practices sa una, amo na nga dili kalikayan nga naapoy mga sugo sa daan ila gihapong i-apil-apil pero wala na itudlo ni Kristo. Unya kay ang simbahan naglambo man ang iyang pagsabot. So nagkaklaro gyud ang iyang baruganan mao na nga later nga tigo mga meeting, council sa simbahan, no? Labi na tong Council of Florence, wa na gyud giklaro na gyud nga ato gining kanabang kumpleto ang ato yung dagway sa Christianity nga dili na nato sagulan tong dili na nato isagol tong mga Jewish practice kana ikapito ka adlaw semana nga 7 day of the week ug kanang dili kaog dugo o nga pagkaon unsa diha no kay klaro kay nagiingon ni Pablo dinhi no busa ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo sa inyong kanon imnon ubahin sa adlaw nga balaan o sa pangilin sa bag-ong bulan o bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan, mga landong lamang sa butang umalabot apan ang katumanan mao si Kristo. Kining sumpay, ang reflection, no? Sa Katoliko ani, bot pasabot nga, dili na ta mo focus, dili na ta mo sentro, dili na nato ipunting ang atong kanabang pagsunod sa balaod sa Dios sa daang kasabutan nga pagsabot. Sama atong pagsabot sa mga Hudyo. Ang buti pasabot diri nga, diri na ta ni Kristo. Sa ato pa, diri ta mo sentro o atong itumong ang atong pagtuon sa Biblia o mga pulong sa Dios diri sa mga panudlo gyud ni Kristo kadto mga panudlo niya nga giluwatan gyud sa iyang baba. Oh. Wa naman magtudlo si Kristo nga dili gihapon ni pagkaon ng baboy isdang wala himbis. Oh. Then wala pon mag-ingon si Kristo nga dili pwede pulihan tong daan nga mga piyesta. Di ba? Kay gipahunong naman to, no?
Giklaro man diri sa Kolosas nga giingon ni Pablo o sa katong sa tagna pod sa Oseas 2:11, pero wala mag-ingon diri sa Kristo sa New Covenant nga kay gitagaan man muna kog gahom sa pagdili og pagtugot, pero dili mo pwede makahimo og bag-ong pista. Ayaw mo himo ana. So kay wala man magsultis Kristo nga dili pwede makahimog bag-ong piyesta o mga balaod ba unsa diha sa tupa cover no maapil gyud. Naagi gahom ang simbahan nga iyang gitukod sa pagdili og pagtugot, dayon pwede siya makahimog bag-ong kasaulogan o bag-ong piyesta. Dayon sa ako na laging giingon ninyo, kinahanglan tumanon yun nato ni. Kay kung dili nato tumanon ang mga New Covenant teaching ni Jesus Christ ug sa iyang simbahan, sama raman nga wala kita magsunod ni Kristo. Kay unsa may giingon ni Kristo, ang naminaw ninyo naminaw nako, ang wala minaw ninyo sama rang wala minaw nako. Niya ang sa buhat 18-17 gihimo niya ang final arbiter ang simbahan. Kung doon ay mga wala pagkasinabot o mga kalibog, ang simbahan niya may gitagaan niya gahom nga mo'y mo decide sa tupa mo'y Supreme Court o final arbiter. So mao na nga manalinghog ta siyang simbahan. Unya mao lagi ang gihimo gyud sa simbahan nga mga piyesta ron kining instruction ni San Pablo nga pagsaulog nga sa 1 Corintios 5:8 nga magsentro sa kaputli. Kana bang di ba mo man atong pagtuong Kristiyano nga likayan jud ng mga buhat nga daotan. Sa to pa ang pagsunod ra gyud sa kabubuton sa Dios mao gyud buhaton. O kinsa may naghimo ana, siyempre ang mga santos kay sila matinud-anon man sila mo bitong gitawag sila santos. So mao na nga ang simbahan diri sa New Covenant gihimo niya aniyang ceremonial nga kasaulogan kana mga piyesta nga bag-o. Walay panudlo si Kristo nga tapuso na kanang atong mga bag-ong piyesta sa New Covenant. Wala. Iya ra gyud nang giklaro nga naamoy katungod ana kay niingon man siya ang inyong idili diri idili nako sa langit, ang inyong itugot. So mao na nga ang mga Katoliko pinaagi sa mga kadagkuan mo himo og mga pagpasidungog sa mga balaang tao nga nakasunod jud sa sugo sa Dios, sa sugo sa atong Ginoong Jesucristo. Mao na mga santos. Mao bitaw nga atong gibasa pod ang gipadayag 11 sa miaging Domingo, atong sublion ni gipadayag 11, malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugon nila kini, timanihan na agihapoy pagsaulog diri sa New Covenant. Sa ulugon nila kini, pero dili na tong daan ha, kay katong daan gipahunong naman to. Akong sublioning ipadayagon si Jesus. Malipay ang katawhan sa kalibutan tungod sa kamatayon ni ining duha ka saksi. Sa ulugon nila kini pinaagi sa paghinatagay og mga gasa. Unya kung ato ning tan-awon sa ato bang panahon karon, wa may laing katumanan ani sa atong panahon nga naghulagway ani mao man ni atong piyesta sa mga santos. Sa ulog man na. Diya sa atong piyesta, di ba, maghinatagay man tagasa kay magpakaon man ta. Sa atong tinuluan singot, sa atong mga blessings na to, pagkaon, kwarta, mugasto ta, kay atong i-share pod sa mga bisita. Mo na pag hinatagay og mga gasa, mo na ang pagsaulog, mo na ang katumanan diri sa New Covenant. Of course, dili na nato mabasa tanan litra por litra. Kanang mga piyesta gyud kay mag-ura man na kay natak-op na lagi ang mga nasulat sa Biblia niadto pang unang siglo. So anything history kasaysayan sa simbahan human sa 100 AD, of course wa na sa Biblia. Pero tinuod gyapon na, no? Sama atong nahitabo sa Council of Nicaea, wala na sa Biblia pero Christian Council na. Parehas na atong Council sa Jerusalem. Galing ang sa Council of Jerusalem, nahitabo to unang siglo pa man. So, natural, mapatik yun sa Biblia. Pero katong mga panghitabo sa simbahan ni Kristo, human 100 AD, ikaduhang siglo na ikatulo, wala na yun sa Biblia. Pero tinuod gihapon na, kutloon manggali na sa mga dili katoliko, katong Council of Nicaea. Di lang sila motuo.
Council of Hippo, Council of Cartago, Vatican Council, Christian Council na puro. Pero ang mga igsuon na itong dili katoliko, pili-pilion na nila ilang tuhuan. Katurag yung kunong mabasa sa Biblia, litra por litra. Na, wala ra ba yun maingon si Kristo nga. Tanan, litra por litra ra gyud tuhuan. Gani, gipasabot ni Juan ya sa 21-25, dili tanan kuno nasulat sa gipamuhat ni Kristo. Nya ang buhat ni Kristo mao ng pagpanudlo og pagmilagro. Sa ato pa dili tanang tudlo din niya naas Biblia kay wa man masulat tanan. Nya matud pa no, sa King James version kinahanglan unta sulaton. Nya gani giklaro po ni Pablo dia 2 Tesalonica 2:15 nga tuhuan yun ng duha kanang wa na masulat og nasulat. Na kung magsalig kag nasulat makulangan ka maay insika o incomplete Christianity ka. Mobitaw nga ang Katoliko, muingon nga, kining Katoliko naa niya ang tibuok kamatuuran may labot na Christianity kay kadtong nasulat ug masulat na aman niya. Sa ubang tinuhuan kay Bible alone ra lagi, Bible alone, ang nasulat ra gyud, ang wala na dihawa na sila kahibalo mo ng incomplete Christianity ang ila na agyapoy kamatuuran sa ubang religion pero dili tanan kay dili man nila i-appeal tungwa na masulat. Nga klaro dihas tradisyon. By the way, kining tradisyon po mga igsuon, duha ni ka klase diri sa paghulagway sa Biblia na ay tradisyon nga gisaway ang Ginoo. Katong mga kalagdaan, tradisyon sa mga tao nga nasupak sa New Covenant teaching ni Jesus Christ sama atong ilang tradisyon nga na may kinaiya ang mga Hudyo nga ang ilang abot, for example, mga kinitaan, ang ilang halad, dito rin nila ihalad sa templo. No, bisan ng ilang pamilya, ang ilang ginikanan, for example, nagkalisod, kinahanglan og tabang, unya naaraon ta sila ikatabang, pero moingon sila nga, dili nako ni itabang sa akong ginikanan, kay ako maning ihatag sa templo. Oy, nalimot man sila nga, ang paghatag po, pagtabang sa ginikanan, mao po na hinoy pagtabang o paghatag nimo simbahan, kay pagtulunan man na sa simbahan ng tinabangay ta. So, sayop to nga, kinaiya o tradisyon sa mga Hudyo nga ilan na noong gisupak ang balaod sa Dios o kanabang kagustuhan o kabubuton sa Dios nga magtinabangay, magdasigay. O di ba? So muha na sila nga ihatag namo ni simbahan, ihatag namo sa templo. So dili na ko ni hatag sa kung ginikanan. Bisag na kinahanglan og tabang. Bot pasabot nga mutabang ta sa atong pamilya, kung doon na tayo katabang, sa atong ginikanan, dayon, lahi putong para gyud sa simbahan. Inana na, sa simbahan, iya sa simbahan. Sa atong pagtabang sa uban, iya po, dili kay simbahan ra gyud din, imong dili ang kamutabang sa uban, nga kinahanglan po sa imong tabang, kulang imong pagtuo, ana. Mo na ang tradisyon sa mga example sa mga Hudyo, unsa pa, katupad yung tradisyon nila nga, concern ra sila sa kanabang makita nga kalimpyo. Kanang kinahanglan maghugas gyud. Sa dili pa mukaon. Giklaro ni Kristo nga ang importante nga kalimpyo dili nang sa gawas, kundi dili kanang sa sulod gyud, kanang gikan gyud si imong kinahiladman. Nang imong batasan mo na importante sa panudlo ni Kristo, imong kinaiya dili nang kana lang di lang ka mukaog baboy, kanang kinahanglan gyud manghugas ka. Imong kamot dili na importante sa pagtulunan ni Kristo, kay ang importante sa pagtulunan ni Kristo kanang kalimpyo sa sulod sa imong pagkatao, kalimpyo sa imong sulod sa pagkatao. So, mao na, dili ng mga tradisyon sa ng rosaryo, mga pista sa New Covenant, dili na mo gipasabot sa Ginoo nga mga tradisyon nga supak sa Kristo. Kay allowed man ang simbahan ana, maayo man pud ang tumong. Walay mabasa sa Biblia nga ang mga tradisyon nga gisaway ni Kristo kanang pista sa mga santos. Ug kanang rosaryo, unsa pa na diha, unsa pa ng mga practices nato mga Katoliko ron nga wala tod sa Biblia pero allowed, balido kay naa may gahom ang simbahan sa pagdili og pagtugot. Naay gahom ang simbahan niya na mga igsuon. So mao na nga kinahanglan ato gyud ang pamalandungan og ayo ng atong pagtulo ng Kristiyano. Dayon mga igsuon, bagay gala, atong basahon pod ang laing tekstos Biblia, isip dugang pagpamatuod nga kining atong piyesta kanang biblical. Dunay instruction sa Biblia nga makapaaghat nato mga Kristiyanong Katoliko sa paghimo aning mga piyesta alang sa mga santos.
Atong basahon ang Lucas 1:52. Matod pa sa Lucas 1:52, ditsuon na lang na kustomoy para makasave ta og panahon. O gituboy ang mga mapaobsanon. Gituboy sa hubad ni nga maayong balita Biblia, no? O gituboy ang mga mapaobsanon. Sa laing hubad gipasidunggan ang mga mapaobsanon. Unsa man ning mapaobsanon din kanang pagpaubos kinaiyan as mga santos. Kanang pagpaubos kinaiyan as balaang tao. Sa to pa, kung ato ning hubaron sa laing paghubad, sama ra nga giingon diri sa Lucas 1:52, o gituboy o gipasidunggan ang mga santos. Kaya kining mapaobsanon kinaiya man na sa usa ka santos o balaan. So sama ra nga kining Lucas 1:52, o gituboy o gipasidunggan ang mga santos o mga balaang tao. So asa man ni natuman, di ba sa atong piyesta ron sa New Covenant, inbinto na sa Katoliko pero biblical na ay basis. Basihan man ka ang Biblia. So kana atong piyesta nga piyesta alang sa mga santos, biblical na. Kay naaman na siya basihan. Lucas 1:52, o gituboy ang mga mapaobsanon o mga santos. By the way, tanawa ra gud mga igsoon, huna ra gyud ninyo pag-ayo. Ang Katoliko, very honest gyud siya sa iyang pagtulunan. Ngano man kay moingon ng Katoliko, dili tanan gyud litra por litra tuhuan, kay naay gibinaba na lang o mga tradisyon nga wa na sa Biblia. Oh? Wala na. Pero saan na agong kumpisal, litra por litra sa Biblia, dili kay na sa explicit. Nga kanang gihatag ni Kristo nga gahom sa iyang simbahan sa pagpamasaylo og sala nasa Juan 20:19 nga to sa 23 nga si Kristo naghatag og gahom sa iyang mga apostoles, unang mga pare niya, nga mga labaw, mga leader. Yang gitagagahom sa pagpamasaylo og sala. Ang inyong pasayloon diri syuta, pasayloon ako sa langit. Ang inyong dili pasayloon, dili po na ako pasayloon sa langit. Nakaroon sa tradisyon kay kumpisal man yun na. Musugid man yun ng mga matuhuon sa mga tinunan aron pasayloon sila sa mga apostol. Pero sa ubang mga dili Katoliko, ang ilang sabutan ng pagpamasaylo og sala, kana ramang makasala nimo imong pasayloon, pananglit ako makasala ko nimo ron, ikaw naminaw. Pasayloon ko nimo. Then makasala po ka na ako kang pasayloon. Dili ko no na bisan kinsang sala pasayloon sa mga apostoles. Dili ka no. Pero kanang ilang interpretasyon, dili gina mao according sa tradisyon sa simbahan ngano man. Kay naagyo na kung bisag tan-aw nimo ang history, ang mga matuhoong Kristiyano muadto gyud na sa mga apostol. Wala lang nasulat diri tanan. Bisan sa ikaduhang siglo, ikatulo, muadto gyud na sa ilang mga church leaders kung mga silang pasaylo sa Dios, ilag yung iagi gyud nila sa kanang mga kanang lideri sa simbahan. Unya bisag kanang Juan 20:19 ug 23, maklaro man gyud nato na nga ang interpretation nga Katoliko may husto. Of course, sakto gihapon ng magpinasaylo ay tagsala nga makasala kanako ako kang pasayloon o makasala pug nimo imo kong pasayloon. Sakto pod na. Pero kining sa Juan 20:19-23 kumpisal gyud ni Katoliko. Ngano man kay dili biya giingon diri nga ang imurang hisad-an mo imong pasayloon o ikaw po nakasala pasayloon pug ka sa imong nasad-an. Dili biya na mo giingon diri ako lang isa ning iapil ha kay importante sad ni kay naka debate pod may informal noon sa akong katong kaatbang na kong Adventist Dias Plaza. Ako ning gi-emphasize pag-ayo. Kay matod pa niya ang iyang argumento parehas atong ministro sa iglesia nga ako pong nahibalag nga kana ko nung pagpinasaylo ay og sala diha sa buhat Juan 20:19-23 dili ko na kumpisal sa simbahang Katoliko. Kay ang ipasabot ko no na magpinasaylo ay tagsala nga of course ang imong pasayloon katuro pong nangay pasaylo nimo nga nakasala nimo. Then ang imo pong kana pong imong igsuon nga nakasala nimo imo pa siyang pasayloon. Dili kay bisan kinsang sala pasayloon. Ana na akong gibasahan, ako gyung gibasa niya ang maong teksto. Kung tinuod ba nga mao na ako ingon ko nga dili ko supak anang imong interpretation nga magpinasayloan ta usag-usa sa atong sala, no? Pero kining Juan 20:19-23 dili ni kay
pinasaylo ay rag sala sa atong tagsatagsang hingsalan na to. Ano man, aturo ko ni basahon mga igsoon. O klaro kay ni diri nga ang Katoliko gyud nga interpretation mo ay correct o sakto. Kay diri giingon no. Kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala, dili usab kini pasayloon. Take note nga wala giingon diri nga kung pasayloon ninyo ang mga tao nga nakasala ninyo, pasayloon pod nako sa langit. O, dili na mo giingon sa Ginoo diri. Ang iyang giingon, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao, gipasaylo kini. Pero ang ubang mga dili Katoliko, ila maning usbon, ila mang punan og pulo nga wala diri. Ila mang ingnon nga, kung pasayloon ninyo ang mga taong nakasala ninyo, gipasaylo ni. Kung dili ninyo pasayloon ang ilang mga sala diha ninyo, dili usab kini pasayloon ilang punan para makalikay sila sa kumpisal. Pero bisagon saon nila, ini-cross examine, mulutaw gyud nga ang Katoliko may husto. Okay, klaro man, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa mga tao. Wala giingon nga ang nakasala ra ninyo mo inyong pasayloon. Sa komentaryong Katoliko, mo gyud ni ang kumpisal, no? Mga sala sa mga tao. No. Ipaagi nila, sila may mamasaylo mo na ang Dios diri sa New Covenant, mamasaylo og sala, pinaagi sa iyang mga pari. No? So kanang giingon sa Biblia nga isugid sa Dios sa atong mga sala, masabot diri nga adto na to isugid sa pari. Nalimot ko ng teksto, naanay teksto pod sa bisan sa Old Covenant nga isugid na to sa pari. Nalimot ko og bersikulo ug nay naminaw ron nga kauban nako itiksi ko ninyo kay basig di pa mahuman akong oras. Nalimot ko ato. Wala po diri sa akong guide, no, kay tuaman spikas so usa nako ka guide. Nga dunay sugid ngadto sa pari. Pero diri implied na masabot na nga kay ang mga apostol gitagaan man og gahom sa pagpamasahilo og sala. Di siyempre automatic na atong masabot kay apil man ang masabot di ramang kay litra por litra nga musugid gyud nila. Kay kung di ta mo sugid nila unsaon nila pagpasahilo na to? Kuha mi sila kabalo. Di ba? Isugid. Kaya ang ilang pasailoon po niya dito. So kana din giingon lagi sa Biblia nga isugid sa Dios. Actually diri sa New Covenant isugid na to nas pari. Kay gitagaan man niya gahom ang mga pari pagpamasahilo og sala sa ato pa doon na gyud ay protocol diri gyud ay sa simbahan ni Kristo. Of course masabot man nato nga doon na gyud protocol kay useless kung magpili siyag mga instrumento, mga sinaligan diri siyuta niya wala ra poy gahom ana, di ba? Dapat nga iyang gitagaan og gahom ang mga apostol sa pagdili og pagtugot ug pagpamasahilo og sala, sumato ta nila. Parang doon na po unity ba, no? Doon na po kanabang pagsiguro yun nga, kita yun, nagtuog yun. Nagtuog yun tanong mga tinahod nga, tigpaminaw. So, laing sita sa Biblia, Juan 12:26, no? Juan 12:26. Ang buot mag-alagad kanako, kinahanglan mo sunod kanako. Aron kun hain ako atua usab ang akong sulugoon. Ang akong amahan, magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. So ang amahan gali magpasidungog kaniya nga mag-alagad kanako. Giingon diri So kita dieng mga tao nga nag-alagad ni Kristo. Kita mga Kristiyano nga nag-alagad ni Kristo. Pasidunggan ta sa amahan. Mo pasidungog gali ang amahan, kita pa. Di ba? Sa mga tao nga ang ayan pasidugan. Dayon naa sa Juan 11:4, no? Juan 11:4. Atong basahon. Sa pagkabalita ni Jesus niini miingon siya, dili siya mamatay. Niining sakita. Nahitabo kini aron kapasidunggan ng Dios o pinaagi niini kapasidunggan usab ang anak sa Dios. So ang anak sa Dios mapasidunggan pod, no? Dayon sa panultihon o Proverbio 15:33 mao gihapon matud pa no panultihon o Proverbio 15:33. Sumayong balita Biblia nako kudloon. Og kun buot kang pasidunggan, kinahanglan magpaubos ka. Mo na ni gipunting ani mga santos man.
Kay kanang pagpaubos usama na sa kinaiyas mga santos. So kung buot kang pasidunggan kinahanglan mo magpaubos ka. So kay ang mga santos mapaubsanon man, so kining panultihon 15:33 mura na ni siya tagna di ay. Mura ni siya propesiya. Ngano man kay pasidunggan mo kuno ang mga mapaubsanon o mga santos. Oh. So asa man ni natuman ron nga klaro gyud kaayo nga natuman gyud diri sa atong sa kalibutan. Mao man ang mga pista alang sa mga santos kay kanang pista alang sa mga santos pagpasidungog man na sa ilang kaputli o ilang kabalaan. Di ba? Oh. Dayon sa panultihon 27:18 pasidunggan ang sulugoon. O mo na mga santos pasidunggan. Nya mingon nga gani na pa lain diri sa bagong tugon. Unang Tesalonika 1:7. Unang Tesalonika kapitulo 1 bersikulo 7. Nahimo kamong panig-ingnan. Ang mga santos kuno panig-ingnan. Kung si Kristo panig-ingnan, ang mga apostoles o ang mga santos nahimo pong panig-ingnan kay ilamang nasundog si Kristo. Nalimot ko na galito'y sitas diri sa Biblia nga ningon si Pablo nga kanang maingon nga ako nagsunod ni Kristo, sunda pug ko ninyo. Asa ga ito nga teksto? Na unong Korinto 9:1 ba to? Nalimot pug ko 9:2 ba to? Na nga mo gali po ni ako pong gigamit sa akong higala nga dili katoliko nga kung himuon na itong panag-ingnan ang mga santos, dili man na supak sa pagkabugtong tigpataliwala ni Kristo. Kay ang pagpataliwala sa mga santos, nahiusa man na diya ni Kristo. Kay ang simbahan lagi, usa kalawas ni Kristo. So kung makatabang ang mga santos sa ilang pag-ampo, sa ilang pagsangyaw, sa diri pa sila siyuta, nga buhi pa sila, nakatabang sila ana, dili na siya kontradiksyon sa pagkabugtong manlalaban ni Kristo. Kay si Kristo God sa iyang pagpataliwala, wala siya mag-inusara sa paghimo sa iyang pagpataliwala. Iyang gipaambit ang uban sa buhat sa pagpataliwala. Klaro na diya sa Juan 20:19-23 nga naingon siya, maingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. So, kung pinadala sa Dios si Kristo, ang mga santos pod, sama sa mga apostoles, pinadala pod. Kaya iya man pong gisugo. Sa to pa, ang buhat dahil pagpataliwala ni Kristo, wala siya mag-inusara. Kanang buhat sa pagpataliwala, kanang pagsangyaw. Pagpataliwala man na. Di ba? Kay ang uban na kat-on pulong sa Ginoo, dili gyud nga si Kristo gyud direktamenting nagtudlo, kundi pinagi na sa mga apostol. So, ang ubang buhat dahil sa pagpataliwala, iyan ang gipahimo. Iyan ang gitahas sa uban. Of course, kadturang pagpataliwala niyang kamatayon sa krus, dili na nato pwede muapil putana. Kay kanang 1 Timoteo 2:5 nga si Kristo retig pataliwala, referido na sa iyang pagkamangluluwas nga ang iyang kamatayon sa krus kabayranan sa atong mga sala. Iya na ni Kristo, dili ta kaapil ana. Pero asa ang mga santos makaambit sa pagpataliwala ni Kristo diha sa pagsangyaw kung buhi pa sila. Dayon diha pod sa pagampo buhi pa sila. Then masabot po diha sa pinadayag 5:8 nga ang mga 24 elders diha nga simbolo sa mga santos sa langit. Nagpataliwala po sila dito sa langit. Ano man kay ang mga pagampo kuno sa katawhan sa Dios ilang gihatod ngadto sa nating karnero nga mao si Kristo. Mut pasabot ilang gitugyan ingon nga insenso kay kanang insenso simbolo mo na sa pagampo. Ingon diha nga ang pagampo kuno sa katawhan sa Dios ilang gihatod ngadto ni Kristo. Kung atong masabtan na pag-ayo ng gipadayag 5:8 sa ato pa ang mga santos dahil sa langit nagpataliwala kay nga naman gitabangan ta nila og hatod sa ato mga pagampo ngadto ni Kristo. Sabtarago na kanang gipadayag 5:8 dayon tanawa pod ang mga kanang mga scholar aning Biblia sa ilang komentaryo anang gipadayag 5:8. Kanang agong gipadayag symbolical terms ang gipanggamit ana, symbolical words mo nang sabto nato kanang nagamit og 24 elders. Kanang 24 elders sa ubang mga scholar ana nga theologian maingon nga gisumada nato ang 12 tribes of Israel og kanang 12 apostles. So 12 plus 12 becomes 24. So kanang 24 simbolo kuno na nga numero sa tanang mga katawhan sa Dios ato pa mga santos nga tuwa nas langit.
But pasabot ko no anang kuan sa usa ka interpretation sa komentaryo kanang gipadayag 5:8 but pasabot ang mga santo sa langit nagpataliwala ano man kay ang mga pag-ampo sa katawhan sa Dios ila man gihatod ngadto ni Kristo. Gitabangan ta nila nga maabot ni Kristo atong pag-ampo. Di ba buhat sa pagpataliwala na? Bisan ikaw karon nagtuon kas Biblia dayon sangyawan nimo ang uban nga wala pa nakahibalo sa Biblia. Di ba nakapataliwala ka ana? Kay dili man yun si Kristo mo nangunay og sangyaw nila kung dili ikaw naman. Sa tupad ay sakto gyud ang Katoliko. Nga kanang pagpataliwala ni Kristo pwede na mabuhat sa mga santos. Pero dili tanan. Dili tanan para sa na sa buhat nato sa atong simbahan. Kitang mga dili pare, pwede nato mahimo ang pagsangyaw. Pwede ta mahimong evangelist, no? Parehas nako. Pwede ko ninyo tawag og evangelist sa tinuo ang Katoliko. Pero dili ko pwede makahimo anang mabuhat raspare para sa anang magmisa. Kanang magbindita. Wala ko'y gahom ana. Ila na sa mga ministerial priest. Pero kanang pagsangyaw, pwede ko ana. Kanang pagsangyaw, buhat man as pagpataliwala. So kani akong gihimo ron, nagpataliwala ko, ngano man. Kay dili gyud si Kristo o mga apostol may nangunay ninyo tudlo ron. Ako na, pinagi na nako kay wala naman to sila. Ako ra man po'y programa diri sa radyo ron. I hope nga inyo tang nasabtan sa atong kuan. Then karon mga igsoon kining nahibilin nga minutos. Ang uban ani nga di nato matiwas. Padayon ta sunod Domingo pohon, no? Atong hisgutan po ning pagsaulog natong mga Katoliko kay atog yung nabantayan nga usa sa hinungdan gyud nganong dili gyud dili gyud madasig, dili nato makumbinsi. Of course di man ta kakumbinsi gyud sa ubang religion ang Dios raman, pero dili ta mahimong instrumento nga makasabot sila nato mga Katoliko. Kay unsan po na atong mga pista sagulan man po natog mga abuso. Para sa nang hubog-hubog. Bawal man as pista. Gididaan man sa atong mga authorities ana. Pero nga nung buhaton na nato. So, sama ra nga, wala nato gipakita, wala nato kanabang gisyo ang light sa kalibutan. Yan, ingon ra ba diya sa Biblia nga, kamo ang kahayag, kamo mga Kristiyano kahayag, mo but pasabot, ipasundayag nato ang kahayag. But pasabot, unsa atong mga pagtulunan, mo gini atong ipakita diya sa atong mga buhat. So, kung kita, mga Katoliko ta sa ulog, tagpista lagi. Unya, ang mensahe sa pista dili man nato puy-an kay maghubog-hubog man ta. Timan irago di ba inconsistent ta anang kanang mga Katoliko o kitang mga Katoliko nga wala ta magsunod sa gitudlo sa pare unsaon pagsaulog ang pista. Ato man ang gibugal-bugalan no ng pista nato ana. Ngano man unsa man ang pista pananglit? Nagpista ta o nagpasidungog ta ni San Vicente. Unsa man na atong gihandom o gipasidunggan katong bayanihon niyang buhat. Unsa man to iyang buhat? Pagsunod sa kabubuton sa Dios. Pagsunod sa kabubuton ni Kristo mo to'y gibuhat ni San Vicente o pwede po si San Antonio o guba mga santos mo na hinungdan nga gipasidunggan nato o gipistahan nato sila. Buti pasabot kay nagpasidungog man ta nila sa ilang kabalaan, buti pasabot ato pud untang awaton ang ilang example. Kay mo may hinungdan nga ato silang pasidunggan, tungod man sa ilang kabalaan. Nga nung maghubog-hubog man ta nga, inconsistent man ta na. Kita untang nagpasidungog o nagpista, ato po unta awaton ang ilang mga steps, ang ilang mga lakang. Mao na tinuod nga pagsaulog sa piyesta. So mo na ang gikasubo na to, no? Mga lang putag pasahilo sa mga dili Katoliko. Kung ang among piyestas Katoliko, walay ayo. Kaya sa among po ni mga Katoliko daghan badlungon manggod pod. Pero unsa may gingon diha ni Kristo sa Mateo 23:1-3 na. Ayon lang nag-awatan ng ilang kuan, kanang ilang mga buhat kay wa man na sila magsunod. Ang authority lang, but pasabot ko kinsay authority mo sundo na to. Ang authority, simbahang Katoliko naman bahin sa kasaysayan. So atong tuhuan ng Katoliko sa iyang mga panudlo. Kay kung tuhuan lang yun nato ang Katoliko sa iyang mga panudlo, dili wala may hubog-hubog, wala may kalawayan diya sa pista. O na nga, ingon si Archbishop Fulton Sheen dito sa Amerika, no? Patay na si Archbishop Fulton Sheen, pero ang iyang mga mensahe, labas paghihapon na, gali na sa YouTube. Nag-ingon siya nga a Catholic who does not share
o strive, who does not strive to propagate his or her faith, no? Is a parasite to the life of the church. Kana kuno mga Katoliko nga dili maningkamot ba sa pagsabwag, sa kana bang pagpaambit o pagpanudlo pinagi sa pulong ug sa buhat, kana mga Katoliko nga dili kuno mo share sa ilang pagtuong Kristiyano, parasite pura kuno nag-anay o sakit sa simbahan nga naman tinuod kay kung Katoliko ka dili ka mutabang sa o Kristiyano ka dili ka mutabang sa pagsangyaw pinagi sa pulong ug buhat. Sama ra nga imong mura kag anay ana taya kung sa balay pa na mura kag kanang taya ano wa kahinungdan no kay wa man kay gihimo. So kana mga Katoliko nga badlungon mo na mga taya mo na mga virus mga sakit mo na ang lawom nga kanang reflection sa atong simbahan. So ikaw Katoliko ka Kristiyano kinahanglan magtuman jud ka sa mga pagtulunan para dili ka tawgon og anay virus sakit. Silo ako ninyo pero mo ni tinuod, no? Kay mo na kita mga Kristiyanos kuno muratag mga doktor diris kalibutan. Tambalan na to ang mga sakiton, no? Dili pisikal atong tambalan, no? Lahi po ng mga doktor sa pisikal kanang naas tong ospital. Kita mga Kristiyanos, mga sakop sa simbahan, mga doktor ta in the sense nga katanaw na to kinsa tong mga kauban natong nagpakasala. Mangita tagpaaging matambalan na ilang sala, meaning muundang sila silang sala. Pinagi sa itong example. Yang sao na to pag himong example og palahubog tang dako, adik-adik tang dako. O, di ba? Kung sao na to pag himong example na. Pero mga dili Katoliko pong laminaw, ayaw po ninyo iraspatan ng Katoliko, ha? Kay basig moingon mo nga, aminado des veritas tanan Katoliko badlungon. Dili. Pagkitaghang Katolikong puutan, ang uban gali gi-canonize. No? Wa naman ko igong panahon. So, mga tinahod nga tigpaminaw, ato na yung sumpayan sunod Domingo pohon kay mahalaga o importante kay ni sa atong pagtuo. So, mga tinahod nga tigpaminaw, sa gyapon na kumuingon, kining ibos ninyong higalas mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Silbert Dondoyano, Senior Alas Veritas. Dili ko perpekto. Sama sige asoy ni San Pablo nga bisag nag-alagad siya sa Dios. Naapay mga panahon nga murag masubo siya kay ang naa sa iyang gihunahon nga angay niya buhaton wa niya mahimo. Maupod ko. Dili po tanan gyud buluhatong Kristiyano nga makaingon ko akong nahimo. Naagid po yung mga wala na ko mahimo. Munang pasilo ako ana. O pasilo ako amahang langhiton sa akong kakulangon. Siguro alang ninyo kung unsa may mensahe sa Dios sa atong tulumanon nga iyang gipaagi diri sa tulumanon. Siguro alang yun ninyo nga tumana na. No? Ayaw si Veritas may tumana kundi ang mensahe sa Dios o sa simbahan nga gipaagi niya diri sa atong tulumanon. So, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, no? Kini na lamang ang higala ninyo sa mga tulumanon. Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, uban sa akong amigo sa technical side, Danny Ludog Taxi Lumba, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.